Titipay! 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 Unsa? Suko na siguro ni si Lolo eh. Oh, unsa man? Pagpalit ra ko dito kumis tindahan Titipay kay watay sudanon. Nagsiki na nakakatuog din ha. Sama ni si Lolo eh. Lami pa kayo ikatok. Sugo na sa Sama nang lamig gyapon ikatog nga gikan ka natog gabi pag mata ni magpuntag lamig gyapon ikatog. Sana nang togay abnormal naman na. Palit dito kay watay sudan. sa naman. Sige na lang oy, magbalit na ko. Magdali dito ha kay nakinit ra ba kog tubig dan. Oh, si maglangan-langan mo niya ka. Dua ka buko kayo. Easy yung layon. Kanang yelo. Wala. Oh. Ilagan yun. Kana. Tukol. Tukol din matay. Okay. Ikita. At Push na. Di patay. Daog ko. Bayad be. Punya ra, baru kansin ba ko? Lah, bonse. Pandin sa. pupuit na ako. Pili na kag usaha. Di usa ba? Balik. Gili. Wala. Pakang lagi. Sukul yun. Sukul. Atay. Ginig na pud. Atay ana eh. Lagi. Sukul pa ka? Atay ana eh. Pili pud. Bayad be. Pud pili pa. Gutom mo kayo. Dawa. Kita kana per. Asa ba? Kana ba? Oh, kena. Tahu mana? Lihat kau. Iya, naik nagkaon. Na atak magdan. Na. Lah. Sakto kan ron, salbar lihat mga gutom ron. Oh, napir. Kita kan. Napaka na. Oh. Kita dulu pir, atau tangan pir. Oh, sige. Asa, makaon ano? Di oy, di man ni makaon. Di man klaro na makaon, nagdaon-taon ka. Di lagi, umi man ni. Umi, kita na mi. Ang kana mo gina. Di lagi ni makaon. Umi lagi ni. Makaon lagi na. Di, nakita ka na mo niya. Di lagi umi lagi. Umi lagi. Umi man ni at never pala bang umi. Oh, sige. Umi man ni. Ano ito? Multo. Gutom kayo. Sama to dito ang dumay nga. Diharangan ko sa agyala. Mga medyo kayo ako makap. Bang hindi ko mahatap. Hindi ayat ang gito. Abang nga. Pagka-on, gani. Agol mo kayo. Gutom ka kayo. Isa. Kita ngarep. Kun ka orang bangun. Jadi satu gani lagi. Mau gid. Ingat ko nya makaon yang kaon. Kaon lagi tu yung gani ha. Ayo. Teman. Kaon na. Di ato diran. Ikot teh. Semua sudah gini muda. Kaon no. Dikit. Wasan yung bangon lagi. Bangon mo kayo. Tatlo kayo, di. Lubang naw. Uy. Di akong duha yung ano, mamunog man to. Lo. Kadugay naman nimo nga. Nalata na tong tubig nga akong giedit. Asa man home? Awan lo, lami lagi sa makaon lo. Laway gani lo. Lami yung makaon.
Ini lagi no. Gumi. Lamig kayo no. Makaon hinoy gipalit hinoy. Gumi makaon gipalit. Pero lamig kayo makaon no. Lamig kayo no. Lamig kayo no. Lami jud ako. Lami jud ako. Gitubo ka gumi ako. Makaon imong kan. Lami jud ako. Lamig. Lami. No. At may kalami aning bunal ako. Pait mo na po na lo. What's up mga ka-Jimsob? It's time to chat out now. Shout out tayo ka Mr. 4444. Shout out o shout out ka Alipio Carlos nga nasa Qatar niya. Support demo siya channel guys, Mix Vlog 79 o pakuanay ko sa inyo guys, bago na akong kauban guys, kani si Magnet, kani si Eper. So, mura na tayo guys. So, kato na yung wala naka-subscribe guys, subscribe na mo kay araw maka-update mo sa mga video niya. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye.